Hello, mga kadedi, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon na mga kadedi atong ipalayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Lain ako basahon na kung lain nag-comment sa kabuok si Isim. Salamat admin sa bilis nga pag-upload sa mga drama amping mo tanan diha. God bless you. God bless you sad no Isim. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon mga kadedi, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon. Ikaw na, Promise, Part 8. Kakaisip sa'yo Biyaan yung kantin? Di magina siya mahimutang kun wa siya din basta doon ako'y bisita. Naraman sa siya masaligan dito. Babe. Magminyo na tabi. Oh, Pwede? huy. Naunsa man ka? Seryoso ra ba ko ha? Kung mo okay ka, manangin dadayon ko sa mong parents. Oh. Humanamit ito eskwela. Kunya, sakto na po sa edad. Kung sure naman ko, nga ikaw ang gusto na ko ikauban for the rest of my life. Thank you. So okay na ka ha? Muado dayon ko sa Germany para personal nga manangin nila ni Tito o Tita. Hey. Nakasabot ko nimo. Pero, pwede dili lang ta magdali-dali. Ato na ning istoryahan nagmaayo. Okay? Di pa ni ka sure na ko. Huy, di man gud sa ingon anak, good. Ngan ko tawang di man ko sure nimo nga ikaw ra may lalaki nga gitagaan ako panahon. Unya, ganun. Basta, istoryahan ana ni natok tarong. Okay? Okay. Sige, kumauna. Daisha, andan ang kwarto ni Sir, Day. Salamat, Malu. Ayos ko patulga ha. Di pa, uy. Ikaw ba, no? Yawa na magod ko kung imo na akong pakatulgon. Di, uy. Okay ra unta kung tipon tag kwarto. Carlo, ha? Okay. Ibaw ko. Nag-wish gani ko. Stop na. Okay na, Mrs. Uy, una-una man ka? Seriously, ganahan na dyan kumutawag ni mag-Mrs. Ala, no? Kami niyo una mo ni siya, oh. Of course. Ay na lang ta. Musupak si Mr. Yu. Oh. Ay, sorry. Nabadshot na lang hinoon ka. Kadto nyo bayanan tagtitaw. Bitaw, no? Di gid malikayan nga magduda ta nga doon ay mali siya ang iyang gibuhat. Wadyo ko magduda. Sure yun ko. Siya ni kontak sa mga clients para i-cancel ang mga meeting. Unya, kinsa madilain mo sulti? Oh, anas lang itingali siya. Dili siya gusto mamakak. Ing na lang nga gusto niya gubon ang atong adlaw. Kaya nagkuyog man ta. Murag sakto gid ang pagduda ni Jeda. Ngaon sa man? Nga gigamit lang siya ni Karen para magkapaduol na ko. Bisit. Digid mawasa ko na ako nag-isulti ni Jaday. Disapot na gitinuon kong maayo. Murag, maghanimon to sila, tibok si Mana. Dili ka nga. Buset! Hagbay rin tingali nga gisurrender sa bruha nga silang yung bandera. Kaya imposible kayong mapalit og ingon anak Scarlo niya kung wapay nahitabo nila. Animal siya. Pahinhin-hinhin, pero kung dapanda itong dako. Ah! Oy, hala. Oy, happy man ako dili ka mukaw na ning linong ag saging parisag ginamos dong Carlo. Sa una gud eh. Sa una te dili good. Pero lami man din labi pa din ni sa farm. Ug kamo ang nag-prepare. Ay maog yun dong. Og labi pag yun nga kauban ni mong among inday sila gwapas pagkaon. Maog yun eh. Di ba? Mabitaw, nasamot og kalami ang pagkaon. Sige, yun.
Bulatiki, yung ko ninyo. Te. Video mi TV? Oh, oh. Video mi ba nga nangaulog sa aking og ginamos? Oh, sure. Sige. Sige. Oo niya, i-post dayon og caption ni dayon og bahalag saging basta labing. Wow! Paibog ito, Hana. Sus, sula. Wa ko dito na. Ano na yung kita na Tanawa, love. Bahalag saging, basta labing. Oh, Suya, no? o sabi makasuya, ana. Nga saging raman lang kitaon. Di ba? Ang ilang ka-sweet ba? Naihas pa magana si Carlo sa bukid, maong enjoy pa na siya mo nilaktod na pagkastorya. Curious lang di ako. Aware bang family ni Carlo about anak ni Sheila? Oh, buto man sila ni Sheila. Mao ba? Aware sila nga taga-bukid si Sheila? Oh, kay baw sila. O, happy ka sila para ni Carlo. Unsa? Lagi, Sure, uy. di ka mo to? Imposible good, ana. Ano imposible man? Nagbakasyon nga niya sa parents ni Carlo. Muadto mo sila sa ila ni Sheila. Oo. Wa juga kagwantara ni apa sigara. Ngang, ibog nung wigo ninyo. Onya, ang imong uyab, Balat siya eh. Ako rin ito gingnan ko, yung bisa kong ate. imo na itong gidadin, he. Malipay na ko ka. Bitaw sada. Basig hinginlan pati ka. Mana dia? Do, lami at tako na itong bayhan na, eh. Tentak ko. Ha? Sukot ka? Oh, magbuot din ko di mo, ay kami tagiya. Ay, bitaw do, eh. Di lang sa, eh. Okay ra ba sa itong mo trabaho? Aw noon. Agwantahon lang, bisa gamay. Wara man ko siya sudyay about atong case ni Mr. Yu. Nga naman. Ganahan ko mo tanaw kung saan na sa iyang sunod buhaton. Ibawa ka do, sure na magiging nga gigamit ako ng bayana. Duda sa bitaw na ako do. Klaro mo kayo, good. Kita mo kayo nga kakilawon kayo siyang Sheila atong dito ni sa opisina. Mau ba? Oo, uy. Kabuwag ko na mga ko niya, pero ako na nang gipostpone. Kaya gusto gid kong makakita siya mga lihok. Asula bitaw bayhan na, eh. Kamu na sad. Tama na, sad. Oh, No! Wow! Dragon fruit? Ay, oo. Naagian na mo dito ay. Hinog naman. Maong among giharvest. Kaon dayon mo. Tamis kayo na. Oo ba? Kaon gigoy ni. gipaningot ka, babe. Okay na, babe, uy. Nara mo kay face towel. Pahiran di ka. Imong likod, nawa ako, basa na. Nara ko'y towel sa likod. Sige na, kaon na. Tamis kayo do. Mura na mag-vampire do. Dong jed. Johanti ka dong. Ayaw lang kay makitaan nga ni Karen. Uy. Wala ba ko ni Saba nga ni apas ko diri. Maudi ay. Ipumos na ka? Di maging formal nga proposal. Pero, mga lagi ni balibad man. Istoryahan mo ko na magtarong. Di po tingol siya ready magninyo. Tingali. Nga, lain ka. Oo. Pero, okay raman sada. Nisabot sa masag ko niya. Pero, pagduda niya do, ha? Kini. Bisayan ka mo'y uyab, no? Pero, ka-feel ko ba nga, in love yung siya ni mo? Mo ba? Oo. Pareha sa ako, nga fake. Oh. Uy, lagi mga tao na nga buto. Mao na ang seminaro ni Sheila. Seminaron? Muadto man siya karon sa lugar ana nila para magseminar. Pero iyang gangyo nga sila lang amuanhi. Kay maglista siya kadto tungod kay na siya mga bisita. Kita? Siyempre. Wow! Ako natawa ni. May tado, feeling na ko ba? Kana iyang advocacy ang main reason.
Ganun dili pa siya ready magminyo. Maugin na, maugin na. Og maog yun ay akong karibal niya. Yaw, saan na ni mo do? Sakto gid ka. Maugin na mo karibal. Galibog ko pa sa bitaw ko, no? Imo siyang papilion? Di ko gunahan nga moabot mi ana nga point. Bitaw. Nya, kay ba nagud kadaan, ana. Before pa nga nagkakamo, di ba? Ako biton sulbaron, no? Ako pa niyo na og maayo. Kini, mag-cousin ni Carlo. Mag-friend request ko. Kailan mo sa Carlo? Kuya mo naman sa tani mo. O makaisangot mo doon. Nga na lagi nag-friend request kasi ang cousin. Parang sam na. Saan may problema ko mag-friend request ko siyang cousin? Oo, man. No, buwan lagi ko. Pero nag-wonder lang ko kay wa mo ka mag-friend request sa akong mga relatives or bisan sa akong family. Alangan. Sila man mostly ang nag-friend request na ako. Kalasot na. Kalain sa di mo eh. Gitagaan man ni magbali siya ang pag-friend request na ako sa cousin ni Carlo. Uy. Wa mo good. Kaya ba, nabay ka na ako nga lalaking maritis ko. Wag mo joke. Whatever. Muna. Mao ba? Ayaw ipaksi pa. Do, mas maayo do nga ipa-accept. Aron may bawta. Unsay iyang motibo. Hinuon. Okay, ipaksi. Wow, gi-accept ko. Okay. Dili lang na ako dili-diliwan. Pero, makig-friend gid ko ani niya. Maldita ra pugtag ko eh. Ug very social. For sure. Muiyo gid ni siya kung mahibaw about Sheila. Mao ba? Mao na. Ug ang nakamalas lang niya. Kay loyal kaayo nako ang ako magigagaw. Mo report ito nako. Wag may mutag ang kagatong bayhan na da. Sagdi, uy. Bahala na to siya. Swertihan niya nimo eh. Ha? Swerte jud kay siya. Nga wa ra gyud nimo ang tanan. Di jud ka affected. Unsa man siya kung makuha kung magpa-apekto ko? Usik-usik lang ko sa akong oras niya, Carlo. Dili siya worthy sa akong oras. Wow, nice line. Dili siya worthy sa akong oras. Hoy, wala ko nga to pagsulti, ha? Makalagkot sa ning cousin ni Carlota. Iko ram gid react sa akong mga message. Di ba gani mo bows o hi or hello? Makalagot. Pero need gid ako siyang maamika. Pangitaan ko ning paagi. Oh. Hey. OMG. Amiga rin sila ni Yana. Hi! Hello, Yana. Salamat kay wari ka nag-change yung number. Kinsa gani ni? Si Karen, oy. Hala, no? Gikalimta naman ko nimo. Ay, sorry ha. Bago naman ko niya akong phone. Mao nga, wag mo gawas imong name. Ingrata. Kung wala ko mag-need ni mo, ay. Okay na, uy. Kumusta naman ka? Naya ka sa city? Magkita unta ta. Nag-change kag account, no? Dili mo di ka ma-search sa Facebook? Sure. Asa ta magkita? Kanas Busit kitong babayhana. Makagasto pa ko ni kaugma. Inikita na mo. Kay need magad nga ako yung treat niya. Pero sige lang, pahala na. Ang importante nga magka-close ni sa kasi ni Carlo pinaagi niya. Dili gid ko mahimutang. Nga dili magguba ang pagkatao ni Sheila sa pamilya ni Carlo. Dili yun. Wow! In fairness,
na-maintain ni mo ang imong beauty. Of course. Ikaw sad. Mas attractive ka karon. You look blooming. Siyempre, I'm getting married soon, di ay. Oh, really? Wow! Invite us at Goy. Sure. Naabag ko invitation cards diri. Good for two. Okay. Sige. Akong dadon si Jad. Si Jed? As in our former classmate? Yes. Ang best friend ni Carlo. Kamo na? Ni Carlo? Ni Jed? Yes. Kami na. Oh, really? That's nice. Really? Nice? Yeah. At least, best friend ni Carlo. Kay, what naman kay chance niya? Wow ha. First time na ito magkita og balik ron. Unya, imo din kong gibirahan. I'm just telling the truth. Okay. Dili na ito mag-argue, Ana. Let's talk about your forthcoming wedding. Pisit ko itong papayahan na. Gipasawya kong maayo. Rich kid kayo yung pamanonon. O kinahanglan nga si Carlo ginang ako mabana. Aron maka-equal ko kanyan. Hinoon. Buena familia mas ng family ni Jed. Pero, may mga igsoon siya. Unlike Carlo nga only child. So, by hook or by crook, kinahanglan nga makuha na ko siya. Oh my gosh! No! Oh my God! Naadi dito nagpuyo si Karen sa natumbang nga kondominium? Oh, nasa dito. 15th floor siya. Hala! Kabugos, kamusta mo? O di ba ito makatawag si Carlo ni mo kay busy kita siya? Ikapoy na ganito siya? Okay naman, Mikay. Hinay naman diri sa bukid. Dito man sa syudad may kusog. Ang putong sa ito si Carlo yun eh. Di-try kong tawag niya. Di mo makontak. Wams ko mahimo kay naanawan mi ni Carlo. Pag-abot yun mo sa airport diri sa Singapore, mo sa'y paggawa sa balita nga naglinog diha. Sige. Mangita kong paagi nga malocate si Karen. Palihog lang kong ingon ni Carlo nga okay ragid mi diri. Way problema. Salamat ka sa si Karen sa na-rescue. Mayo lang dagwa siya magrabi. Okay lang unta siya. Sheila! Oh. Uy, Yana! Naakay pasyente din Si Karen, akong gianhi. Usa man siya sa mga na-rescue. Si Karen, may mong giani? Oo. Tuamang good karon sa Singapore sila si Carlo ug Jed. Ako lang i-check kung okay lang ba si Karen. Actually, siya sadang ako giani. Nakita po man ko ni kahapon. Mao nga, nag-guilty sad ko ug ako gid siyang gi-try og locate. Mao ba? Sige. Ato siyang atuon. Oh my God! Siya na? Oh, kaluoy niya. Magawas na Sheila. Di ko kagwat na matanaw niya. Pero, Kung dili ka, ako na lang ang magawas. Di ko kagwat na matanaw niya. Marag nalipong ko. sige. Pabot ako sa gawas. Magigsulti lang ko sa iyang doktor. Mangutan ako. Asa di ang pamilya ni Karen? Wasat ko yung idea. Hindi man na siya maghisgot siyang pamilya sa una. Iya ramang auntie ang sikihan niya og hisgot. Mao ba? Asa sa ka makontak yung auntie, no? Wasat ko yung idea, anak. Kaluoy ba niya, uy? Way tagtungod nga nag-atiman niya. Si Jed unta to, kay uyapan di ay sila. Pero, masab di ay ka siya kini. Tuwa sila ni Carlo sa Singapore. Business trip. Personal assistant man siya ni Carlo. Oh, mao ba? Oh, ina siya nga ipakontak ang auntie ni Karen. O mag-hire siya mo atiman ini. Ako nalang atiman niya. Ha? Ikaw?
1 week na kapin. Wa pagid mauli isa pa nimuot si Karen. Og so din mga adlaw. Wa gyud pamilya or anybody nga nituaw niya. Aside na mo iyan. Hi. Nagduog kay na ako lang giatuman. Tanawa. Ni hiyos-hiyos na gamay ang nahong, no? Di na sad kayo lagkom. Oh, bitaw. Mayon tag maulian na siya. Kadako kag mabayaran ini gawas niya sa. Maog yun. Ang tuod. Kumusta na niyang auntie? Nakontak na ni Jed? Wa man? Wa man si idea si Jed? Oh, maupa? Lagi. Kay kung wa pata na, luoy gid na kayo ni Karen. Sa tinuod lang no, Sheila. Di na ba yung gidod na kumupalit kini? Naikog lang ko nimo. Ha? Honest. Best friend ba mo, di ba? Sa una na kaayo to. Katong iyapagkon pa sa kong utok. Oh. Mao ginay tinuod. Actually, bago naman kami nagkakunta kayo balik ani niya. Katong the day nga paglinugkod. Kapi man to nahitabo ang linog no. Pagkapuntag ana, udto na di ay to. Mao ba? Hala, no? Hala! Hala, nag-seizure siya, Sheila! Mamatay na ba na si Karen, ha, Sheila? Mamatay na ba na siya? Hala! Sheila! Mamatay na siya! Uy, naunsa makang nagkurog ka man yan, ha? Lingkod na, Bi. Manawag og nurse. Relax lang katigali ka unsa sa kadiha. Naratol mong good ko. Pwede ko kay Mausi ako buhaton. Relax lang lagi. Sandik sa. Manawag na kong nurse. Manggawas lang una tayan. Ganti man na si Karen sa mga doktor. Buhi ko. Salamat, buhi ko. Ang bisag dili ako mabukag ako mga mata. Nahiba akong ni ako sa ospital. Pero, I don't know. Muling nakadungog gusti kong katapruha ka sila. Niya pa day sila ni Carlo. Niya di tingali sila. Wala ko makadungog sa tingog ni Carlo. Niya day siya. Niya siya. Okay na ka? Ni arang-arang na? Yeah. Salamat ha. Gipalimot ka ganina. Nagpanic attack ka. Oo. Naapa ni usahay. Pag deep breathing lang yun. Okay? Oh. Puangag na mo sa una sa. Ako ug ang uban natong mga classmates. Nagpadasan mis kaya pag anang Karen. Yan na, ayaw ana, uy. Kalimti na lang ko tong mga nahitabo sa una. Bili pa kinako ni mo eh. Huwag ka magbaton og grudge niya, no? Wa tayo makuha, ana. Dili na makatabang sa itong pagkatao. Sorry, ha. Sa unsa man, uy. Sa ako mga nabuhat ni mo sa una. Apil niya kustang puli ni mo. Kalimtan na lang lagi to nato. Wa na to. Erase na to. Thank you. Nanawag si Carlo. Asa naman sila? Anong wa pa man sila mo balik? Karen? Ay, nagmata na lagi ka. Katungog na ka na ako? Yan. Ay, salamat. Nagamat mo na ka. Buhi ko. Yes! Buhi ko. Oh, yes. Buhi ka. Pasalamat yun ka. Si Carlo. Oh, nga
man ang imong gipangita, uy, nga si Jet man ang imong uyab. Oh. Pero, wasad si Jet. Tuwa silang duha si Carlo sa Singapore. Oh. Ang kuyog na ko din ni kanina, si Sheila. Nganong imo sige pa, ani? Hoy, Karen, nasuko ka? Ayaw anak, ha? Dako ba kayo nagkikatabang si Sheila ni mo? Kung wa pa siya, ambot o kinsay nag-atiman ni mo ron. Kaysa tinuod lang, di sad ko mo agkwanta din kung wa pa siya. Wala. Nausa ka. Uy, nausa ka, uy. Ayaw biya pabuang-buang ka rin, ha? Madok na ba ko na na? Madok na ba ko magtinga? Doktor! Doktor! Hala, uy, nga nang imong mansingingon ato. Mayo gani kinadali sa doktor. Taas ra ba kayo yung BP? Ang angbi, galagot man ko. Imbis galisod pa siya, masuko agad siya ni mo. Ikaw pag yun of all people. Wa na lang gid unta to nimo tubaye. Hay, di na ako magpakita niya, uy. Wag yun kihapon siya mausab. Bisag naglisod ng kahimpang, magninaldital kihapon. Pasensyahin na lang. Pasensyahin na. Maayo kayo niyo na kagpauli. At least, doon na na makaatman ni Karen. Gusto sa kugating man niya personally. Dagan kayong trabaho sa office ko. Labi pa nga, wa si Carlo. Nga pa man siya mo pauli. Nilahos na siya sa US. Yan naman sang daddy ang na-hospital. Wa pa gani kayo maayo yung mami. Maupa? Mag-hire na lang ko nurse nga matiman ni Karen. Ikog na ko ni Sheila. Laki? Malditahan pagkid siya ni Karen. Ha? Oo ba? Wala yung masulti na ko si Sheila. Wag kita ay siya masulti. Butaan na kita ng papayhana, uy. Grabe. Laki. Siya pa'y nibantay. Siya pa'y nigasto. Unsa siya ni Kasto? Ang bayad sa hospital ko. Si Sheila man ang niabagas tanan. Ha? Ikaw ba? Sa gulang hindi mo binuang bisan seryoso na itong istorya, uy. Wam ko nagbinuang yan Kwartahan mo na si Sheila. Pasimple-simple na. Sure, uy. Wali ko magbinuang. Mas kwartahan pa ng Carlo. Huh? Pero ayaw sulti ni Karen, ha? Tingali ka takihon. Abi na ko ga. Dili na magkita pagbalik. Pasalamat yung naluwas pa ka. Lagi. O, saman, okay na gini mong paminaw? Okay naman. Medyo luya pa lang kamay kay bago pa mang nakagawa sa ospital. Mausad. Thank you, ha. Saan saman? Sa pag-atiman ako. Sa pag-shoulder sa tanan akong gustuhan. Sige lang, nag-message naman ko ni auntie sa Canada. O niya pa tumanawag. Ipa-reimburse lang niya na ako niya tanan ni mo nagkasto. Okay. Angko na lang ikaw rin gasto ha. Kilabing siguro. Dili siya malipay kung may bawas siya nga ako. Tingalig at kihon pa hinoon. Buta na ibihana eh. Ano gun lang si Carlo ang iyang nagustuhan. Huwag dili ako. Jed? Yes. Okay ra eh. Waram ko magapura. Kung kanasan lang ko ka makaluag-luag. Mamalit para ba ka mga bagong gamit kay wanam tayo na-save. Salin-salinog, di ba? Okay. Salamat kaayo. Makabayad rin lagi ko si mong kaayo na ako. Makabayad ra ko. The importance and value of trees. Since the beginning, trees have furnished us with two of life's essentials, food and oxygen. As we evolved, they provided additional necessities such as shelter, medicine, and tools. Today, their value continues to increase and more benefits of trees are being discovered as their role expands to satisfy the needs created by our modern lifestyles. Kinahanglan nga ma-translate din ako sa Binisaya.
Di man in taon makasabot ang mga participants nga kadaghanan mga idaran na raba o elementary level ra gyud. Duka na ba gyud unta da. Pero kinahanglan nga maanam na nina kog translate. Samtang layo pag seminar. Okay. Community and social value. Trees are an important part of every community. Our streets, parks, playgrounds, and backyards are lined with trees that create a peaceful, aesthetically pleasing environment. Trees increase our quality of life by bringing natural elements and wildlife habitats into our urban settings. We gather under the cool shade they provide during outdoor activities with family and friends. Many neighborhoods are also the home of very old trees that serves as historic landmarks and a great source of town pride. Using trees in cities to deflect the sunlight reduces the heat island effect caused by pavement and commercial buildings. Dukaan na kita. Pero, tiwason ko lang kinig-translate. Taas-taas para ba yun eh. Ecological and environmental value trees contribute to their environment by providing oxygen, improving air quality, climate amelioration, conserving water, preserving soil, and supporting wildlife. During the process of photosynthesis, trees take in carbon dioxide and produce the oxygen we breathe. According to the U.S. Department of Agriculture, 1 acre of forest absorbs 6 tons of carbon dioxide and puts out 4 tons of oxygen. This is enough to meet the annual needs of 18 people. Trees, shrubs, and turf also filter air by removing dust and absorbing other pollutants like carbon monoxide, sulfur dioxide, and nitrogen dioxide. After trees intercept unhealthy particles, rain washes them to the ground. Jan, diha sa kutob. Sheila, kinitanan imong i-translate sa Bisaya? Aron masabtan sa mga tao. Ha? Kinitanan? Gamay naman lang gani na. Nasugda naman ni ako translate the other day then gahapon. Yawag ni mo siya, no? Believe ko ni mo. Sige na, itiwasan nagbasa. Humanan to ni mo translate? Oh. Sure? Oh, lagi. Tanawa oh. Yawa. Sige na, tiwasan nagbasa. Okay. Trees control climate by moderating the effects of the sun, rain, and wind. Leaves absorb and filter the sun's radiant energy, keeping things cool in summer. Trees also preserve warmth by providing a screen from harsh wind. And in addition to influencing wind speed and direction, they shield us from the downfall of rain, sleet, and hail. Also lower the air temperature and reduce the heat intensity of the greenhouse effect by maintaining low levels of carbon dioxide. Diha lang sa kutob. Ngano ka? Oh! Sheila! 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 Oh my God! Nakuyupan man siya! Sheila! Ay, salamat na uli, anak ka. Kuyawan ako ganina, oy. Naalaki ko sa ospital. Dati ka, oy. Nakuyapan mo ka. Huwag mo kay kalibutan. May ganay, timing nga. Niya ka sa syudad. O, niyadto ko sa mga apartment. Dalit ikag dadi ni. Gipa-admit kiday ko. Anemic mo ka. Ha? Huwag mo kay klarong pahuway. Mukaon akong daghang udlot sa dahon sa kamuti o paliya. Maulian ako, anak. Pahuway mong kinahanglan, oy. Ako na itong gi-inform si Carlo. Manawag doon niya.
Ikaw may nihatag sa deposit? Tagay ko account number ni mo, be. Saan banti ka? Oh, ayaw na eh. Wara ni sa mong gasto ni Karen. Wapaliba kay. Gawas na dito. Tubagao na. Asa maling tawhan na nga, huwag mo tupag. Hello? Oh, dugay lagi ka nito bag. Asa di ka? Naku sa ospital. Dara ko si Sheila. Onsa? Ano, nagkita di ay mo? Kamu na di ay? Anong ikaw maginita niya? Asa din si Carlo? Igani mo sa ni Carlo? Saan mo nang bukistorya ha eh? Ang ano lagi di ay? Asa ba na pag-istorya ha? Ako gani mong girlfriend pero naasa sa girlfriend sa imong best friend. Murag ka mo mo ito na relasyon? Ay, nga no? Di mo kong patuhuon nga nagselos ka? Di ba natural lang kay boyfriend di ka? Di na ta maglalis. Ano sabay mo tuyo? Manawag ba niya akong auntie? Gusto siya magkiksulti ni mo. Aw, unya pa man ka. Kung moabot na diri si Ate Sedis, mulakaw na ko. Pagpurahat ng tiguwanga. Ayaw pagdugay diha. Sige, bye na. Sulka pa yan eh. Tawagan ako sa Ate Sedis. Doon ako dagang ipapalit aron madugay siya abot. Inigabot ni Ate Sedis, mulakaw na lang ko. Pwede ramang ko kunin mo biyaan. Okay ramang ko. Imo kong ipakulata ni Carlo? Masuko mo gito kung may baw nga ipasagdan natin ka. Wa man ko ni mo pasagdi, Jed. Imo man gali kong gidatin, he. Ang ako manggod nga nagpaabot na tos Karen ni mo. Okay na to siya. Unya, pamasad manawag yung auntie. Oh my God. Ano? May dag makagawas na dayon ko, ugma. Sheila, at least 3 days kuno ka nga stay din eh. Ha? Okay naman, guko. Ay, sagsupak sa doktor. Ang akong para translation ba malangan? Translation. Kabihin ako di mo. Naghunaw na yung gato. Ang. Taas-taas para ba to? Well, ako ikasulti. Muhangyo ko sa doktor nga, mugawas na ko, ugma. Musayin lang ko waiver. Grabdihag yung Sheila. Layo, ragig kayo niya Karen. Ako gud ang imong girlfriend. Pero naka sa girlfriend si imong best friend. Murid ka mong doon ay relasyon. How I wish. How I wish. Kami uta, dili siya si Carlo. Hi. Kalagot ang doktor, eh. Huwag yung kutugti. Mayo nun. Otro sad ka. Parehas lang mong Carlo, da. Nalipay mo nga, wak kutugtis, doktor. Tungod kay pareho ming ni concern ni mo. Concern ni mo. Pareho ming ni care ni mo. Manita di kag orange. Ako raon niya. Pasag di langod ko. May na lang. Magkaatiman sa gunin mo. Para makabawasan mi ni Karen ni mo ba? Grabe ba imong pag-atiman niya? At least man lang, ako'y mo atiman mo in her behalf. Di man gud kinahanglang bayaran, good. Kinahanglan, oy. Dapat magani unta siyang niya karon, pero di pa man siya pwede. Tuod, kumusta naman siya? Okay na, pero di pa gid totally okay. Dugay pa gina siya makabalik sa trabaho, no? Oo, mga next month pa gid. Mao lagi. Kaya di po ba ito lalim ang nahitabo niya? Pero maldita lang gyapon. Tara, imong laptop na gwapa. Ay, salamat. Di ka mo pahuay siya. Pahuay man. Di rin sa ko magpalabig, good. At least man lang may agi di sa gamay kaysa wagyod. Ni aman si Dongjid.
Siya lay basa day gwapa kay maglisod to ko basag in English day. Uy, Suwayi lang, te, good. Mana na lagi kakadugayan. Bitaw, te. Na. Ikaw lang. Sige, sugda na to, ha? Paliw ka ng leaflet, B. Oh, ang laptop day may arin ako. Open ang leaflet, eh. Ay, day ko pa. Si Dungjed lang lagi day. Uy, sugo alang ko palit og pagkaon be para snack ni Dungjed be. Ge. Dungjed, ikaw lang basa dungan. Ay, ikaw lang lagi, te. Suwayi. Trees help record the history of your family as they grow and develop alongside you and your kids. We often make an emotional connection with trees we plant or become personally attached to the ones that we see every day. Diyan na sa kutob. Diyan na sa... Sige. Okay, sige, padayon. These strong bonds are evidenced by the hundreds of groups and organizations across the country that go to great lengths to protect and save particularly large or historic trees from the dangers of modern development. How many of your childhood memories include trees in your backyard or old neighborhood? The sentimental value of a special tree is simply immeasurable. And Okay. Diyan sa kutob. Saya na ko kadiyot, ha? Okay. Mana mo? Wapa tayo, siya sa ko. Uy, okay. Ibutang na sa table, te. Tiwas ako nagbasa samtang wa pa si Jed. Butang Di gyud ko kalingkawas ani day pa. Dili gid, te. Ay, paita. Sige na, basahan na, te. Hay. Asa man ane? Okay. Padayon nagbasa, te. Hay. Trees have supported and sustained life throughout our existence. They have a wide variety of practical and commercial uses. Wood was the very first fuel and is still used for cooking and heating by about half of the world's population. Ay. Kutasa. Trees provide timber for building, construction, furniture, manufacture, tools, sporting equipment, and thousands of household items. Wood, pulp. Ay, kutasaday. Sige, padayon, te. Wood pulp is used to make paper. Kaya mo yan, te. Dong! Kutasa, dong. Ay, dali sa nagumagkaon, dong. Ay, aron ikaw na sa dong. Ay! Sige na. Ay! Sige na, te, padayon, te. Go! Gugura man siya, Ay, pastilan, Ginoo. Ay, gina. We are all aware of apples, oranges, and the countless other fruits and nuts provided by trees, as well as the tasty syrup of North American sugar sugar maples.
Kahilwas gitaon. But did you know the bark of some trees can be made into cork and is a source of chemicals and medicines? Question today. Patay yun ni day. Quinin day? Quinin? Unsaon man ni day? Quinine. Quinine. Or quinine. Quinine. And aspirin are both made from bark extracts. The inner bark of some trees contains latex, the main ingredient of rubber. How many more uses can you name? How many more uses can you name? Ay, kutak sa bane. Dong, Jen, huwag yung ka magkakaon niya, Dong. Doon sa mga doon ay guguma, Dong. Ali na. Ikaw na itiwas, ani, Dong. Dali na. Luwas sa intong ko, Dong. Iwas na yun ako. Ikaw na po. Mamalihog lang sa dekog tubig. Ako na. Palihog ko. Ay. Wow! Ka-sweet! Oh. Okay. Sunda ang laing sumpay ng sugilanon. Ikaw na. Promise. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.